kalayson. Sa panahon na kita makadungog o mga linok, mga pagbaha, mga pagdahili sa yuta o uban pang katalakpan, kita mahibulong sa daghang kinabuhi na nangawala apan ang pinakadakong trahedya o ang kalaglagan sa usa ka tawo na aduna untay kay gayunan na mangluluwa na makaluwas mga igaligson. Mga igala, ang importante din ay mga igala na ang tao makaambit sa kaluwasan na gihatag sa atong Ginoong Dios mga igala. Nganuman tungod kay diining kalibutan na mga igala, moabot ang dako nga mga katalagpan, moabot ang dako nga mga trahedya diining kalibutan na mga igala. O nag-ingon niya sa Biblia mga igala, adunay 7 ka tuig nga dagko nga mga kasakitan mga igala nga moabot dinhi sa kalibutan mga igala. O kana siya, silot kana siya sa Dios mga igala, sa mga tao nga wala bituog misalig sa atong Ginoong Dios ug panluluwas nga si Kristo Jesus mga igala. Wala mga igala, nga tuoy gawa pa si Kristo Jesus, so sa imong kasigtasin o sa imong kinabuhi ay walay lain paagi ng tao makasulod sa ginharian sa langit mga igalasyon. Ang ulog sa panahon ni Noe, usa ka katalagpan sa tibuok kalibutan. Ang Biblia nagsulti ug ang tanan ulod nga naglihok sa ibabaw sa yuta nakamatay sa mga langgam o sa mga dagkong mananap o mga hayop o sa matag nagakamang na butang na nagakamang na sa yuta o ang matag tao tanan nagkinsang mga buho sa ilong diha ang gininhawa sa kinabuhi sa tanan nga diha sa mala